Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawga lang ko og Delia, minyo pero wa mi anak, tagaliluan Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mao, nanay ko din sa inyo, ti aron mangayo kong tabang. Naunsa man ang taong karex, uy, nangita ka mong problema, uy. Sa kang babae ni Patol juga ng tao nga minyo na. Ti, sige na, ti ba? Mangayo kong tabang nimo. Dalo na ako si Michelle din he, aron kitang tulog yun ang magkasabot. Ay, nahala, sige. Dan anak din aron magkasabot ang tarong. Delia, ni Ami aron mo ang nimo. Kana umusugot ka. Ako, day, wa man jud ko'y anak, no. Kung muhangyo mo na ako nga inyong ipasagop inyong anak nako, ikalipay ko kaayo na. Bisag mutabang pa ko gastos imong pagpanganak. Basta kay klarohon lang gyud nato, nga wa gyud ni atrasay ha. Oo, ti. Mauntay gusto na mong mahitabo, ti, nga sa dili pa mo kawas ang bata. Naanak ka sa ospital. Aron makuha dayon nimo ang bata. Aron dili kayo sakit para na ako, ti. Dili ko gusto mo hikap sa bata kung mugawas na siya. Aron dili ko masakitan. Ay na, sige. Kung mo na inyong plano sa kong manghod nga si Rex, musukod ko. O kanang inyong problema, tarungan na ninyo. O, ti. Salamat, ti. Salamat, ti. kayo. Sige, basta mao na to ha. O Michelle, tawagi lang unya ko kung kanus ka mga anak aron makapangandam ko. Sige, ti. Basin ba yaw dunay kakulian ning imong buhaton nga pag-adap ha, Delia? Dong, suportahin na lang ko. Sila may niduol ako. Nagpuyo kong malinawon sa ato pero sila gid may nihangyo na ako. Dong, suportahin na lang ko ani goy. Kay bawo baya jud ka nga dugay na kong nangandoy og anak. Sa akon nga, di man ko makahatag ni mong anak. Okay raman ako, good bisag wa. Ay, pero tungod kay mahal ti ka, suportaran ti ka sa gusto nimong mahitabo. Dili lang ko gustong sakitan ka pa ng lit. Gibati kong di ginamahitabo, Chuen. Basin og mao na ni ang tubag sa kong mga pag-ampo nga naatay matawag nga atong anak. Ay, si Michelle ni. Hello, Michelle. Ti, Delia. Padong na mi sa ospital. Padong na ko mga anak. Mao ba? Oh, sige. I-text na ko kung asang ospital la, Michelle. Kay mo anha dayon ko. Dong, di anak kita to ang bata. Na anak kita'y anak, Junjun. Mao giday. Uy, isaan na ko nga panggaon ginako siya. Ug isipon nga ato yung anak. Ug hatagan ako siyang maayong kaugmaon. Ingon man sad kuday. Uy, pero buyag ani akong baby. Uy, gusto na mo tabi, ha? Uy. Ay, si Michelle na. Hello? Ate Delia, kuhaon ako ang bata. Ha? Ako siyang anak mo sa bawion ako siya. Unsa? Nainit gid ko dihang kalit kong gitawagan ni Michelle ug ingon ato. Nahibaw kong dili ako mo'y tinuod nga inahan sa bata pero napamahal na ko niya. Kay sud sa pila ka buwan gikan siyang gihimugso, ako na mo'y nagatiman sa bata o giisip na gid nako siya nga akong anak. Ang nakasakit manggod kay kalit niyang bawion human sa among kasabutan. Unya. Nabuang na ka? Kasi pagtuon mo sa bata, hayop? Nga ingon lang anak ka sayon imong gipasagop nako unya karon imong bawion? Ay, wako'y labot, oy, kung unsay mo ipanulti diha. Ako gihapon mo, oy, dunay dakong katungod-tungod kay ako mo'y inahan. Michelle! Kung di ni mo na siya ihatag na ako, pasakaan na kang kaso. Michelle! Pasensya na, ti.
Ako man gud siyang gibuwagan. Nya, diyon ta siya musukot. Mo sigurong iyang bawion ng bata. Di mahimo nga iya kuhaon ako ang bata, Rex. Inyo na nigihatag na ako. Napamahalan na ako ang bata. Day, gusto na. Kung ano sa may problema ninyo, ayaw ko ninyong sa muka. Malinawon kaya ako pagpuyo din pero kamo mo inihangyo na ko inibata nga inyong ipasagop na ako. Uya karon sa igon lang anak ka sayo na iyang kuhaon ang bata ang gikan ako. Day, gusto na. Mas maayo siguro. Ihatag lang nato ang bata. Dili dong, di ka na mahimo. Oh. Ako ba nag-atiman niya sud sa pila ka buwan? Ila ning gihatag nako. Nganong ako mag-iuli niya? Ate, Iuli na nako ang bata. Di ko na buhaton. Imo na siyang gihatag nako. Busa dili nimo siya makuha gikan nako. Oh, di ay. So gusto gyud ka nga magdako ni? Bisag asa pa ta mag-abot, Michelle. Di ti ka atrasan. Kay kung buto na hunaon, no? Kung may pagbati ka gyud sa imong anak, di unta ni nimo ipasagop nako. Nagpaila ka lang kung unsa kang klasihas pagkainahan. Kasuhan ta ka kidnapping. Wa ko mahadlok. Sa akong huna-huna, na mahalat na lang siya ko bisag asa pa may mag-abot. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Una, maka-file pa dahil siya kaso na ako nga kidnapping. Na kung buto na hunaon, sila mo'y niduol na ako aron muhangyo nga ipasagop ang bata. Ikaduhang pangutana, magkinahanglan ba og proof attorney nga doon na gyud may gikasabutan? What if verbal agreement ra ang nahitabo og wa gyud kasulatan? Pwede ba na akong gamiton akong bana og igsuon atol atong hitaboa nga sila gyud mismo mo ay niduol nako aron ipasagop ang bata? Ikatulo, pila man kaha ka percentage ang chances attorney nga mas labanan ko sa korte? Doon na ba di siya'y kapasidad nga mubuhi sa bata when in the first place iya maning gipasagop nako? Ikaupat og katapusan, pananglit mas labanan gid siya sa korte attorney. Pwede ba ko mapasaka pod og kaso batok niya? Ako ko'y nigasto sa hospital bills alang sa iyang pagpanganak. Bisag piso wa gyud siya gipagawas. Ug naapasad nako ang mga resibo sa ospital. Palihog tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Delia. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og it's me, this is me. Ako ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Personal, no, dili medical, di ko doktor. Personal, of course, kung medical, Dr. Obra na guys, no? Ang mga muhatag ninyong mga tambag ug tubag anang inyong mga pangutana, no? But muna either medical or mga legal, personal, emotional nga mga pangutanag problema, mahatagan na natong tubag, mahatagan na natong kasulbaran. So guys, please ipadala ng inyong suwat sa suliran_612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi guys kung unsaon inyo pagpadala ang inyuhang mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan na yung mga pangutanag problema para mas masabtan na mo i-explain subaya sa kay diretso mo pangutana unsa day nahitabo, lain-lain baya migtubag, di baya magpariha, lain-laing advice, lain-laing approach, no? So mas makatabang may kung mas klaro, kumpleto ang detalye sa inyong suwat, ha? And hello sa mga likers and followers nako sa Elaine Tantenko Bathan sa Facebook. Please guys, katuwa pa naka-like ug naka-follow, you can like and follow me dito para magkita-kita ta. I can read your comments, I can like and love your comments. Malipay pud kaayo mino nga mag di man gyud sa mani oy ang radyo kay tingaw grabaya, no? At least you will have a face. And thank you also sa tanang mga nagsubaybay pinaagi sa ato ang DYHPRMN Cebu na Facebook account ug ato ang mga likers and followers sa kini ang Akong Suliran official writers page, no? Atong basahon ng mga message request diri. Ann Mary Rebuyas, Ma'am Ann, pwede nimo ipada ang imuhang
suwat no ngadto sa kini ang akong suliran official writers page sa atong address kay para ato ang mahatagan og mas klaro nga tambag. But thank you for your message. Also to Sally Alfante, maayong adlaw nimo. Also to Mary Ann Antepuesto. Hi, Attorney Elaine. Hello, ma'am. Kumusta man ka? Ingon siya ka sexy ni attorney. Si Nen Pacquiao, Manatum Juarez, no? Si Bodex Jimenez, na siya'y pangutana, but pwede gina mo ipada dito sa kini ang akong suliran official writers page. Baden Gones, J, no? Ato ipada inyong mga suwat, no? Aribe Amjel Quail, paglinawan Aribe, please send imuhang letter o mga pangutana sa kini ang akong suliran official writers page. From Ralph Dexter Pakibot of Inabanga, Bohol, Attorney Elaine, pa-shout out labi na sa kini ang akong suliran from Luyo, Inabanga, Bohol. Huy, speaking of Inabanga, Bohol, ang akong migo, akong kababata, akong silingan sa una sa Giso, Mr. Randy Fortuna. Andoy, kumusta ka din ha? Mobisita niya minimo diha pohon kung makalarga kog Bohol ha. Amping din ha permi. Also to Freda Ricky Carcalias Cabarce. No, belated Merry Christmas and Happy New Year. Viva Pit Senyor nimo kay taga Cebu man mi ug sadya kaayo mi diri. Unya, hala, si Ma'am Jacqueline Tigbaw, agoy. Ma'am Jacqueline, hi Attorney Elaine, Happy New Year. Wa pa kaayo ka shout out sa ako mga mahal sa buhay. Mama Dali, Papa Sequel, ug akong mga anak. Hello, ma'am. From Calatrava, Negros Occidental. Ma'am Jacqueline Tigbaw. No, shout out also sa mga Mads Dere, Eli, Pasita, mga Guapa Linsky from Ilaya. Okay, Ma'am Jacqueline Tigbaw, ni shout out na ko ha, ikaw Jude. Okay. Letter sender na to karong adlaw. Atong taguon sa pangan nga si Delia. Minyo sila pero wa sila'y anak. And of course, gikan sa Live Love Liloan, Cebu, home of the famous Titays Rosquillos. And kung asa ang ato ang dear Secretary Cristina Garcia Frasco, Congressman Duke Frasco, and of course atong incumbent Mayor Aljo Frasco. Usa tanan nga mga naa dinha sa munisipyo sa Liloan, gimingaw na ko ninyo kumusta mong tanan dinha. Mo ni siya ato ang letter sender og ang iyang mga pangutana mauni. Maka-file ba di ay kunog kaso niya nga kidnapping nga but huna-hunaon sila mo iniduol niya aron muhangyo nga iampon ang bata. Of course no kay ang ato ang sinati sa drama kaganina is that ning ampon sila bata pero wa man sila ning go through sa correct na process, no? Unya, mo ni ang situation nga ni change of mind na usab ang huna-huna sa mama, ikaw ang sila, no? Nga napamahal na unta sa bata kay di sad good pod gusto niya i-give up pod kay na willy na lagi. So mo ni ang iyahang moto, iyahang pangutana nga pwede ba kay sila may niduol, no? Now, sometimes man good muna moingon jud ko nga mo go through kita sa correct process of adoption kay kaning mga senaryo nga ingon ani normal kaayo ni mga hitabo gyud ni siya, no? Maski pag klaro na nimuhang kasabot moabot gyud usahay sa punto nga no manabig connection ang mama ug ang bata, no? Unya at that time usahay clouded pa ang iyahang judgment, di siya ready mahimong ginikanan, di siya ready mahimong inahan. Unya later on makahuna-hunag tarong, no? And mausab ang huna-huna and agad siya katungod ana nga naman kay wa man mo ni go through sa legal process sa adoption. Maubitaw na nga kung ni go through lang mo di na niya mabawi. Now karon kay wa man mo ni go through sa usual process, pwede gud mo niya nga dili pod siguro kidnapping pero pwede gud niya mabawi ang bata, no? Ikaduhang pangutana, magkinahanglan ba og proof attorney nga dunag yun may kasabutan? What if verbal agreement ra ang nahitabo nga way kasuwatan? Pwede ba na akong gamiton ng akong bana og isuhon atong hitabo nga sila gyud mismo maoy ni duol ni nako aron ipaampon ang bata? That can be your defense kung ikiha kag kidnapping. Okay? Pwede nimo mahimong depensa. Pero kung moingon ka nga sugon sa inyong kasabutan kay ni duol sila, unya ni okay na silang ipaampon ang bata, touch move na, di na nila pwedeng kwaon, dili, moingon jud ko nga dili.
Wa gyud kay katungod mo insister nganuman kay sayop ang proseso nga inyong gibuhat. The only way para mahimo gyud absolute ang imong katungod isip kinikanan or inahan sa bata is you go through the correct procedure sa annulment. Karon, annulment naman adoption. Dili naman good ta mo adtog korte, no? Naa na may administrative nga kuan nga adgi na lang tas DSWD, no, para sa process of adoption. Di na siya ingon ana ka gasto, dili siya ingon ana pud ka kuti para mo adapta og bata, no? Ikatulong pangutana, pila man ka percentage ang chances, attorney, nga mas labanan ko sa korte, doon na ba di ay siya'y kapasidad nga mubuhi sa bata? Well, in the first place, iya maning giampon. Ako no, Ma'am Del, kasabot kaayo ko nimo nga napamahal na nimo ang bata, kasabot kaayo ko nimo nga ganahan ka mahimong mama or ginikanan. Ang ako lang is kinahanglan nimo sabton nga dili na commodity, dili na bag ang bata nga kung moingon kag o imo na ni pwede naging ako na di na nimo pwedeng bawion. Bata man ni, kinabuhi man ni, no? And there is a relationship that is built between the mother and the child nga dili po na siya basta-basta kuhaon, no, or wag tangon sa katungod unless no niagi ta sa legal nga procedure nga magpamatuod nga ang mama, ang biological mother, di gyud siya buot mahimong ginikanan and therefore kuhaan siya sa katungod sa balaod ug ihatag ngadto sa usa ka ginikanan sama nimo nga willing mahimong parent ana. Kay ang effect man gud kung mugawas na ang papers sa adoption is this: mawa gyud ang pangan sa biological mother. Sa birth certificate papason gyud na, mawag tanga na gyud na siya ug mahimo gyud nga ang mother or the parents on record is ang katong adoptive parents. Nga bisag unsaon pa niyag ingon nga iyahang bawion tungod kay ning agita sa saktong proseso, di na gyud na niya pwedeng mabawi gikan nimo. No, mauna ang advantage kung nisunod ta sa procedure. Balik ta sa imong sitwasyon nga wa ta nakaagi sa sakto nga proseso, storya lang, verbal lang, dinha ko makaingon nga medyo lisod nga modili ta, no, sa bata kay naagyoy katungod ang mama. Tungod kay nagkuwang ta sa ato ang papilis, no? So kung ingon kag pila ka percentage nga labanan ka sa korte, muingon jud ko nga kung mag-dispute na wa tay mapakitang katungod kay wa man tay papilis, kuwang man ta diha dapita, ha? Ikaupat og katapusang pangutana, pananglit mas labanan gyud siya sa korte, pwede ba kung magpakasaka og kaso batok niya? Ako magoy ni gasto sa hospital bill sa alang sa iyang pagpanganak ug bisag piso wa gyud siya gipagawas. Naa pa nako ang resibo sa hospital, kana pwede kay namintaha man siya unya naka-benefit man siya, pwede ta magpabayad, pwede ta mo kolekta, pwede ta nga mukihan niya for sum of money tungod sa imuhang nagasto kay di man pud pwedeng itiway to, no? Nobody should enrich himself at the expense of the other, no? Ma'am Del, I know nga gusto ka mahimong ginikanan na ay daghang proseso, no, kung unsaon nimo para mahimo kang ginikanan na may daghan mga bata that are ready also and up for adoption. So pwede ka mo duol sa social worker nato dinha sa Liloan, si Ma'am Mary Fiel, para magaidan ka og asa ka pwede mo duol nga mga agencies nga naay mga bata, no, who are ready and willing to love you also as their mother. Agi lang yun sa sakto na proseso para dili ka ma-broken hearted na pud in the future. Do not lose hope because ako, I'm very happy nga naay mga tao sama nimo nga ganahan mo nurture, ganahan may mong ginikanan kay daghan sang mga bata nga nangita pud og paghigugma sa usa ka ginikanan. I will pray nga mag-abot mo, no, sa katong bata nga nangita ginikanan ug ikaw nga nangitag bata nga i-nurture. God bless you. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.